karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play the... Pagdali, Binoy! Nagsunod lagi ko ni mo, bossing. Oh, dalawa! Tao, misakay sa palbot. Hoy! Hoy! Balik ko rin! Hoy! Bossing, may naniid din niya ni Mama Lixa. Kinsa maganing tawhana? Ang pangutan na kung anong naniid siya. Doon na ni dili mayong timailhang, Binoy. Mausap ka ng gihonghong sa bakukang sa kung utok, bossing. Dunay dili mayong mahitabo sa unahan. Dali na! Asa man ta? Oh, diin man mo. Nganong sa'yo man kayo mong nangawa, ha? Kinahanglan makapauli na ta karon. May kinatarong na ng utok ni mo. Pero diin man lagi mo gikan. Ma'am, may naniid yun ninyo gabi, eh? Unsa? May naniid gabi. Ug klaro na lang nga flash sa kamera ang mikidlap gabi. Buot ipasabot na. May nakakita na to. Dili. Ngano na bala ka man mo nga dunay nakakita ninyo? Nakuha man na ba ni mo, Binoy? Panghipos na. Manghipos na ta. May oras ba? Magpakuha ta din ng helicopter. Nasa? Na? Magsuka-suka na sa kuini. Ay! Binoy, naunsa ka, oy! Kasukaon pa ko sa biyahe nang, oy. Hoy, Binoy! Pastilan. Lang, Sides. Kuha na lang ang mong mga gamit sa gawas na. Oo, sir. Ihatod sa akong kwarto ang ako. Uy, naunsan man yung mga naong nila. Mga lain man kaayo. Nang Sadas, may hakutunan ka sa gawas nang. Ay, salamat nga ni Ana mo, day. Naba si Ed? Nas inyong kwarto, day. Isod lang una din sa salang mahagamit nang. Aton una nako si Ed. Mayo kay niya na gid ka. Anong niam ka sa akong kwarto, Lira? Iyan. Pangasawon na ko nimo. Busa, angay lang ani ko sa mong kwarto. Mahimo ba? Ayaw ko sugata o batik. Ako ang ayaw pasipuka ang uiyan. Kung dili ka gusto nga maulbo ang dakong kayo inimbaya. Lira, gikapoy ko. Mahimo ba di ko ni mo sugaton o di maayo? Labad ang okos biyahe. Kung naglapad ang imong os biyahe, mura na sa mabuha ka kung os kasuko niyo ni Alexa. Unsa ko nagipanulti ni mo? Unsay buti pasabot ini. Pictures? Oh, picture. O klaro kayo sa picture nga gisuntok mo si James. Kinsay naghatag ni mo, anak? Si James? Kaila mo ang grupo sa mga photographers nga miadto sa isla, ha? Unsa man? Inyo nagsinabutan ni Tita Agnes, dili ba? Ako ang gipalihog di Tita Agnes sa pagpangitang photographers og mo shoot ninyo sa isla. Natural lang akong kailang akong gipadadid to. Imong kaila ang imong gipada. Aron makapaniid na mo. Maubalira. Oh! Tungod kay nagtuda na ako niyo ni Alexa. Nagtunagid mo yung mga tinaguan. Wa may tinaguan. Oh, really? Wa mo'y tinaguan? O gano'n na nga mo buhuman ka ni James sa dihang iyang gihagkan si Alexa? Oh. Ha? Daghan jud kag nahibaw-an sa nahitabo sa isla. Unsa ba imo nahibaw-an nga nahitabo sa isla? Ha? Sulay! Iyan sa ba? Buhiin ang akong bukton. Sulti na! Kung unsa ba imo nahibaw-an nga nahitabo sa isla? Namo ni Alexa! Wa na! Kana lang!
Nahiba ako nga nadakanas mga pagtintala ng bayhana. Wa ko tintala ni Alexa! Mahimo bag ayaw na lang naglabani ng bayhana iyan? Klaro kayo ang gitintal kaniya. Laki-lakihon ka na sa Alexa. O wa na si makontento si mong amahan, mga hangtod ikaw gusto niyang tintalon. Gawas na! Gawas! Ay! Siba! Gawas! Pwede ka malakaw? Oh, wa. May pahuway lang ko kay naglain akong lawas. Mas mayo tingali nga mo bakasyon na nataan. Oh, bakasyon? Oo. Gusto kong mamakasyon tanga kita lang duha. Alexa, naibawag yung ka nga dili na mahimo. Daghan pa kayo mo og atimanon ni Ian sa Isla Verde. Pero nabalaka ko ni mo. Ayaw kabalakan ako. Dili pa ko mamatay. Ed, Pero kung unsa may tabo sa unahan, tiguwang naman ko. Gusto ko nga dili gyud ka mo biya dinhi, Alexa. Ed. Kalain ko na imong sinultihan. Alexa, dili na to matagaan ang kinabuhi. Daghan na tagnibawaan nga mga lagsik pa, unya kalit lang mawa nining kalibutana. Pusa, kinahanglan nga mahibaw ka sa gusto na kong mahitabo. Ha? Ayaw gyud biya si Ian. May umaabot na siyang asawa, Ed. Si Lira na ang angayang mo at iman sa imong anak. Ikaw ang gusto na kong matiman sa kong anak, Alexa. Unsa? Ed, unsa ko na imong gipanalti? Maoy ibutang si mong nahuna nga ikaw ang gusto na kong matiman iyan. Ed. Salamat. Mura na kong naulian. Ay, naunsa ka baya, Binoy? Ay, mura man kag bata nga dagaton pa magmaayo. Ay, kaya gyud ko anang barko o unsa pang sakyanan ng Sidis. Pero nalagi mabuyog gyud ko sa helicopter. Hahay. Hoy, Binoy, Uy, sunod na ko. Uy, ngano man, ma'am? Sunod na ko! hala. Nganong pasundon man kaniyas loyo, Binoy? Ngano ka? Binoy! Tora, Ay, ako lang sundo nang, oy. unsa man itong kipanulti ni Ed? Mura naman yun siya nanungkod. Ngano ako man yun ang iyang patimanon ni Ian? Nga na amas Lira? O kaslunod na sila. Binoy, pagdali! Oh, si Lira ka nang migawas paingon sa luyo sa bay. Oh, og nagsunod niya si Binoy. Unsa man kay isugo ni Lira kang Binoy? Ma'am Lira, may ipaibot ang sagbot din Loyo, ma'am. Wa. Pero, gusto ko nga tubago ni mga akong mga pangutana karon. Unsa man na, ma'am? Ala, oy, kulbaan masab ko na, ma'am, oy. Unsay nahitabo ni Ian og Alexa sa isla? Ha? Hala. Nasayop jud kag pangutanon, ma'am. Kay di man gyud kumusulti nimo sa mga nahitabo sa isla. Tinuod bang nabati ni James? Nga may angkon sa imong atubangan si Ian? Nga nakagusto siya kang Alexa? Unsa? Uy, hala, uy. Diin ko taon ka makasaga pa ng balita, ma'am. Daghan kog mga mataog donggan, Binoy. Ah, pinyari ka kaliwat, mga chismosa. Sulti na! Tinuod ba nga nakagusto si Ian kang Alexa? Ha? Si Bossing lang ang sultihan na, ma'am? Agaray. Uy, sakito naman. Mirisi ni mo! Mo ni mahitabo ni mo kung dili ka mo sulti na ko tinuod. Oh, mao ba? Ala, uy. Unsa may gusto nimong mahibaw-an, Lira? Alexa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik?
Maong ayaw ninyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!